Nga naman, nga kitang tao, kung mag-isgot na gali og sala, bukatan man ta, kapoy man. Ha? Nga nung kapoy man? Kay makasasala, no? Yes. Kay makasasala. O kapoy gyud kung ang sala hisgutan sa atong kaugalingon tungod kay ang tinuod nato nga kontra dili magyud nang napulo ka sugo. Dili magyud nang daotang ina diha. Dili magyud ko si bisan kinsa kun dili ang atong kaugalingon. Ha? Kamantay ta na? Mabitan lisod kayo. Mabitan inigsulti sa uman din nato. Usa pa ang ila, upat na nato. Nga naman, di taganag kita mego. Pero musugutan sa di, niining gabihon na, dili lang kay kamo, dili lang sila, apel ko, mamuko. Kaya kanya itong isgutan, karon, wala ni mag-isgot para lang sa naminaw. Wala ni magsangyaw para naas palibot. Nagsangyaw po kaya, pero sa mga kaugalingon. Ya? Ay mapagtog, indutan na nila, no? Di na sila lang kasa. Adjod. Ha? Sige. So karon, magpadayon ta. Okay pa ta? Okay. Atong ipadayon, pag-isgot. No, kay kinalagin, makaingon ta nga, particular na kain na to, pamilyar na kain na to, ang napulong na sugo. Apan unsa may mga ilaw ni ini, diin, maoy magpausap, o pagpaila, nato, unsa mo ginisya. Okay, so, ang ikaunom o ikasiyam na sugo, di usar ni, tungkol kay kung atong tanawon, aduna na sila kadugtungan. No? Kung atong tanawon, sa ikaunom, dili ka manapaw. Ang kasiyam, dili mo kaiggan ang asawa sa imong isigataw. So, sumpay na no? So, amo na ito nag-usa. Yes, salamat. Dali na dali, kaya ang duhag, di mong usa. Sayo, dali. Okay. Unsa kaha, no? Unsa kaha ang mga buhat sa tao nga mapapaanin sa pagkasala patok sa duha ka sugo sa Dios. Ang ikaw na kasiyam. Unsa kaha? Atong tanawon. Una, nagpuyo-puyo. Ha? Nagpuyo-puyo. Kung nagpuyo-puyo, kasal dili. Hinaya. Kung nagpuyo-puyo, kasal dili. Mau kali nagpuyo-puyo kay di kasal. Ha? Nagpuyo-puyo equals nagtago-tago. Ngano tago-tago man? Ha? Nagtago-tago kay illegal. Mo bitaw na. Nagpuyo-puyo kay dili kasal. Ha? Nagpuyo-puyo equals nagtago-tago. Nagtago-tago kay illegal. Mga igsuon, ngano ka nga illegal? Ngano ka nga dili pwede ang pagpuyo-puyo? Unsa man di ay mamahimong resulta ni anak. Sa nakoy basahon, no? Diri sa Deuteronomio 23:2, no? Nag-ingon. Kinahanglan hingilan gikan sa katawan sa Ginoo ang anak sa dili kinasal bisan ang makaliwat niya hangtod sa kinapulo ng kaliwatan. Unsa mo na to? Kinahanglan hinginlan ang anak sa tao nga dili kinasal hangtod sa ikanapulo ka kaliwatan. Hadlok dili. Busa kay sa pagtago dia panggawas na taon. Ha? Ayaw na taon mo pagtago-tago. Kay mo sugutag sa di sugo ginis Ginoo nga dili ta pwedeng buhat sa butang nga buhaton sa magtiayon apan gibuhat niyo dili magtiayon. Ang tawag niya na unsa na sa English premarital sex. Dili kita siya pwede. May isang kumari ta sa kaalam ni Solomon 3:16. No? Kumari ta sa kaalam ni Solomon.
Kapitulo 3, versikulo 16. Nagkanayon. Apan ang mga bata nga natawo gikan sa panapaw o sa usa ka ginadili nga panghiusa nga panaghiusa sa iyong nga mamatay. Isa pa na to? Ang mga bata nga matawo gikan sa pagpanapaw usa ginadili nga paghiusa daling mamatay. Bisan magpuyo sila og taas nga panahon, dili gayud sila matigayon. Magsigil ang problema. Mo siguro na mga tanatag, ano ba sila problema na mo may hawa-hawa? Susiha. Ug ang imong kaliwatan, ug ang nag-una nimo, wa ba to magtago-tago sa Ginoo? Kay basig usa ka sa nakaangkon sa silot niini. Dili sila tahuron kung matigulang na sila. Hala, hadlo ka rin. Yan, ang pangutan na matiguang kung lagi. Ha? Pero ulit matiguang yun. Basig usa ta sa ingon nga, sus, kalami ba ito kung ka nalang tiguang ha? Yan, sakitan ba nga na? Ano ka nakasulti sila to? Sige, pangutan na o susiha ang imong kaliwatan. Basig na ay kaliwat nimo. Gikan sa mong lolo o lolo pa sa mong lolo. Kinapukon ka kaliwatan nga nagtago-tago sa ilang Panginoon. O kung mamatay sila, nga bata pa, wala sila kalauman o kalipay sa adlaw sa paghukom. So kung mamatay sila, di sila magkabato ng kalipay. Nga naman, asam na sila pa doon. Magbalik-pahin pa din ng mga impyerno. Ha? Dili yun. Ang mga bata, ang mga tao, gikan sa usa ka ginadili, nga pagtipon may mag-antos sa daotang kapalaran. Ang mga bata nga matao, gikan sa ginadili, nga pag-ipon, mag-antos sa kapalaran. Mga igsuon. Kung kita ang kanan, nga nakadungog di ini, di man ni akong pulong, mo Diyos Ginoo. Kung kita ang kanan, nga nakadungog din ni karon, pwede nagputdol na itong tanan. Kung kitang tanan nga ni aninhi, mangita tanin ni mo tawahan ang pagsulpis ka matuuran kung paghawas nila, di ka ni ini makusala. Basig ko yung tanga, excuse ko anak. No? Basig ko yung tanga, excuse ko anak. Nga naman, dagapan ko, makabantay pa mo ko ng saa. Okay. Maayo. Or may yung tanga, excuse ko anak. Exempted ako na, nga naman, tiguang naman ko. Okay. Tiguang naman ka. Or may ngunta, excuse ko anak, kay minyo ko, kinasal ko. Okay. Kay kinasal man dahil ka, excuse ka ani. Pero ang di ka excuse, mao ang pagbuhat sa imong katungdanan. Kay kitang tanan ng mga Kristiyanos, adunay katungdanan sa paghawas sa tanan nga masaang gikan sa kon ng sasala. Kaya kung ikaw nga nakahibaw, kung nakahibaw ka nga karantawhan na nakasala, ni anang bahin na sa sala, kunya di ka musulti kanila, usakas papalugog sa impyerno. Nga naman, adun na lagi tayo tulunagod sa matag-usa. Muna, di ka pwede, ilar na, di ko malamot nila. Kay ilan ang kinabuhi, lain-lain tagluwas sa itong kaugalingon. No. Kaya kung ato pang paumhan nga mag-iyahay tagluwas sa atong kaugalingon, ang Diyos dili magpakamatay alang ka na to. Di ba? Hello? Maghilak naman mo diha. Ha? Nagunauna na mo. Hala, kato ako siling ano? Yes. May pinakamayong buhato na to. Ha? Mahabitaw nga ang simbahan muhatag yun kay gayunan nga katong nga kasunod nga way gasto aron lang gyud matigayon kay kahibaw ang simbahan kung sa dangatan kanila lakip ang ilang mga anak sa umaabot nga panahon. Mga igsuon, kitang tanan nga ni Adri karon aduna kita dakong katungdanan sa pagbugto ni anang mga sala o paghunong na o pagpangita na ng mga tawhan kinsa na sila atong pangitawon. Ha? Tabangi na kahibaw man ko,
nga basin na anak bisan kita diri wala nga anak kay basta na sa simbahan kahibaw man lagi, pero ang atong trabaho karon magpapakita kanila o pagsulti unsa kay ang kamatuoran. Asa sila nato sultihan? Asa sila nato sultihan? Isaias 3:16 ngadto 19. Deuteronomio 23:2. Basahan lang ninyo. Pwede na ito ulit. Ang challenge, kaya din eh. Lisod? Nga nung lisod man? Ha? Lisod kay mahimutang dautan? Ha? Unsa may lisod? Nga moingon ka nga mahimutang dautan? O ang pagsud sa kalayo sa impyerno? Nga nagkaibaw na kas angay mong buhaton apan wala ni buhatan. Ha? Ha? Unsa man ang general rule natong mga tao? Ha? Una to ibawon, unsa may tuyo sa Dios nganong hihaman tang mga tao? Ni ata aron pagpakasantos. Aron pagpasantos nato. Unya di ta kahimo sa buluhaton sa simple nga paagi, sa simple nga pagpahibaw kanila, di ta makahimo unsa man to pagpakasantos. Mano may son ato gyud sa pangitaon in a humble way. In a humble way. Sa mapabsan nga paagi ug sa inamigo ginahanon nga paagi sa pagsampit kanila ato kanang buhaton. Ayaw po nila kasampi diretso. Huy, kay pa mo, nagkana ba yung magpuyo-puyo? Naingon sila, mga matay ko nung mubura mo kinabuhi. Ni katigong nyo, di mo kahuro. Ano, po ninyo, ayaw po. Ha? Ha, Brad? Bukot ta sir, Brad? Dito may gabi, iba, kamera mo dito, duta ang pagduaw ni sa Rocky dito. Naano siya kayo duga ni duta lagi, Brad? Okay, ang share niyo, Brad. Kay, mamaya yung ingon lagi i-share yun. Kaya sayang magkamera yung makadulog. Unya, hinihinay ang istorya. Kaya lagi kita dito na bagon. Kung ugaling dili sila mamati na to. Kung ugaling musupakin sila, ay daoroy, naagit tayo ng kasal, nagibuwang man. Di ba mga linya? Di ba? Mga linya? Ha? Naabit tayo ng kasal, nagibuwang man. Timan na ito mga igsoon. Na ang grasya sa Diyos, ana. Ha? Ang grasya sa Diyos, ana na nato. Pero naara nato kung ganang mga grasya, atong gamiton. Kay bisan magkapila mo kaslon, bisan magkapila ka tagay grasya, apan ikaw di mo gamit ini mong grasya, di gamit ka mo tunay. Just imagine. Naati kwarta. Ha? Naati kwarta, daghang kwarta. Apan bisan sa pagpalit o kung sa kasalmon nga bugas, di ka mapalit kay sayangan ka mabuhi sa mga kwarta, mabuhi ka dili. Or po lang grasya sa Ginoo. Ya? Simple. Bisang pag nakigrasya, kaya pagkasal ka, apan wala mong buligi ang grasya, wala mong gamita ang grasya, mag-ampus lagi ako ka. Ayaw, hindi mo rason nga ang uba nagbuwag, maubili ng pagkasal. Kaya sa tinuod, rason na ginani mo. Okay? Manag, ako silang pasabton sa mapaubsanon na pagpasabot, sa inahan na pagpasabot, sa amahan na pagpasabot, nga kitang tanan gikinahanglan nga mutod kayo maluwas gikan sa palit ng sasala. Sunod. Napahilawas ako nga dili paminyo. Mo na premarital sex. Pwede nga nanganak, pwede nga nabuntis kay ganina, klaro man sa tong lay anak. Pwede nga nanganak, pwede wala. Ha? Di nala kumingon nga sa mga batan-on ni mahitabo, di nala ta mingon nga anak. Ha? Kay kitang tanan ni agi mo ta pagkabatan-on. Ha? So, ang tuyo ba niining pagpanghilawas, ang tuyo ba sa pagsulti niini para lamang sa mga wala pa mga kita na excuse na tagamana, dili gyapon mga igsuon. Ang ato gyapon obligasyon sa pagsulti nila labi na sa atong mga anak. Kung saan na ito pagsulti, na kining maong sala, dili o tama, tabo mo na kanila. Sunod. Nagapanapo ako. Kung mayroon tayo nagapanapo mga igsoon, kung sa man, katulad yung nakita na ito nga nakatungtong,
Kaya ato nila sapaw naman. Sapaw ba? Di ba? Uy, nang sa bulutan mo sa diha. Ay di man makuha kay gisapawan man. Atang tanga sa nang babaw. Moro na tulang sapaw no. Di ba? Ug mao ra bagina ang meaning sa pagpanapaw. Daghan nga pwede ta makasa diha sa pagpanapaw. Una, ang pagtanaw kung ikaw sa kalalaki, ang pagtanaw sa kababae, uban sa kalaw ay huna-huna, nakapanapaw ka diha sa iyong asawa. Kung ikaw babae, nagtanaw ka sa kalalaki, uban sa kalaw ay huna-huna, nakapanapaw ka sa iyong bana. Hello? Isura dahil no? Mao ka na ang pagpanapaw. Dili lang ito gapatong. Kung dili, bisan ang pagtanaw, uban sa kaulang. Nakapanapaw na ka sa imo asawa. Sunod. Nakabuhat akong laway sa akong kaugalingon, kuyog sa uban. Nakabuhat akong laway sa akong kaugalingon, kuyog sa uban. Ngano na may kuyog sa uban, na ay kaugalingon. Kung sa may pasabot ni ini, kana bitong atong tagbaw ng atong kaugalingon, ha? Kitang tanan ni agi man tagkamatanon, na ako'y mga patanon, sada ini daw, sada ini day, sada ini natong tanan, sada ini. Unya bingo man dayon, di man guna sa, kay ngano, dapat ato nang ipagawas, kay mato pa sa sans, paglimpyo na sa imong kaugalingon. Okay? Atong tugutan paglimpyo sa kaugalingon. Kay bagdukan guro ka, ug di mo gawas, bagdukan. Wala ipagawas kay madug bagdukan. Kay musaping doktor. Okay. Atong tugutan, sige. Aron di ka bagdukan, ipagawas na. Apan sa usa ka rason. Buhata na nga ang imong gi-imagine helicopter nga naglupad-lupad. Ha? Lain doon kasi putir, lupad-lupad. Hindi siya kaayo. Hala. Kaya? Salamat. Kay honest yun ka. Yes! Sige, buhata na. Nga nagtambong kag misa. Nang imong giyon imagine, nagtambong kag misa. Yung doon suwalin lupad. Mahimo ba? Samot nga din. Buhata na nga ang imong ginahuna, nagposisyon ka ni Senyor San Roque. Pwede ba? Samot nga dili. So therefore, dako ka ng salamat. Kay bisan kinsa, pwede mo sulod sa imong una, tungod ni anang mong buhat sa kaugalingon. Sunod. Atong gikalipay ang pagtanaw sa malawayong mga larawan o salida. Kana bitaw mag-scan tong cellphone. Inig ana gali magawas dito TikTok. Prayer for the day. Dali yun. Ano pagsunod? Ang sunod, may dayon nga kanang naay ang maayong balita niining adlaw. No? Unya ang sunod din mga lithiums. Pag-aros, ito aman si murag gabahag na ba? Bus, lakas. Balik ko ginayon. Ya, play them. Ha? Oh, nakita no? Ama o. Brad, pasalamat tayo ka mong cellphone. Ay, kamo pa ka, Brad. Mau pause exam. Ha? Mau pause. Oo, sama. Ibalik! Ibalik! Hindi, i-play na yun. Ha? I-play na yun. Nga naman, ganahan lagi mo tanaw sa mga malawayong larawan. Ha? Kita mga laki, di ba ginatatagan mo tanaw laway no? Kung ano? Ha? Maglakaw ka ba? Sa tinuod lang, honest lang yun, no? Ang tao matintang gid tungod sa porma. Mo matig kitang ganin na lang di malikon na sa namo kanagian man. Kana bitay inilakaw mo. Sa gina. Wala mo pa pakalimot, usa kay porma to.
Tinood. Tinatinuran. Ha? Abi kong ingro nila may simot-simotol. Abi kong ingro nila may balik-balik kong simot. Hasta rin po itong mulabay nga, nimis kayo, lamit tanaw-tanawon. Pero okay naman siya na. Kung tama, kung maglip, walang yun, kaya bitaw, inikita mo, kiber. Has? Ha? Sus, na isa ka pari, ningan siya, usa naman po, usa ka paagi, nga pwede na ito makontrol ang itong kagalingon sa pagtanaw na nilang butanga. Kaya mga tentasyon sa, matapalagi niya, tentasyon sa kaulang, tentasyon na sa mga babae, no? Sorry mga babae ha. Mga po na yung sulti ako sa logo niya niya. Usara ko ka butang, nga pwede ka makaikis. Ini kita ko ni mo ikon na. Ha mga laki. Hunaw na ko na ba sus da oroy. Ni kamatay na kalabira lagi ako. Gara ba ko tanaw? Ha? Ini kamatay kalabira lagi ako. Imagine mo ni mo kabira. Pati ang naw bayana. Ha? Usa ka estudyante nako, kinalagi masuod ako nato ba? Mura ba na kay feeling nila wala na gap ba? Kita ko nila na lagi sila kita naw. Nagpaduol ko, aron mura sila makurat, mahadlok, wala ka naman. Nasira. Siguro ba? Ay, tanaw nasira. Nga na ba? Yan na, maso na, sagad ba, murag atong kan nga, magpanagan na sila kay naata. Sinan, kapag abot na ako, gitunulan ko dito sa cellphone. Sir, duta lagi sir, tanaw sir. Yanaan ko na yun. Okay. Tawara po ko. Tawara po ko, kay, yung mga say kay gunit. Pagaman, ako rin sa isultihan. Sultihan ako, lingaw. Nga, tinibutan nga, mauna. Kung sulit pa ang suri, di makadag series. Hilak siya taman-taman nga. Ano? Ganong hilak siya kung ito na ko sabi, istiyaran mo ko. Kung siya akong gisulti niya, niingon ako. Dong, nagulagkat sa tilang kawaban. Imagine na, no? Ang una nga, nga nung nalipay mo kanitang tanaw. Kanino ka na tanaw, sir? Okay, ini magiging tanaw. Huwag ito balik-balik para kanindot. Pero nga nung ginindotan man ka, guwapa. Nindotong lamas. Dagan sa kuwan. Pero, kung imong tanawon sa iyang pagkasiya, nindot kayo no? Nindotan na siya. Pwede ba sa doon kita matangan na na? Lisura siya rin. Makatana ka man sa tayo, matintal man sa ta. Pwede magkagadi matintal. Kung saan man mo? Ano ni mo? Ini kita ni mo ni anang maong larawan. Imagine na, nga imo ng mama sa imong bation. Sige. Pagkakita ni mo sa larawan ba? Sa wala buhay nito. Imagine na nga imo ng mama, unsa may imong bation. Sugod na sa dito. Nagkurkur yung simod ba? Unsa may imong ikasulti? Imo ng mama, unsa ikasulti nimo? Maglagot ko. Sama anak kong mama. Iya ko kasama ni mama, maglagot ko siya. Nga patanong na na. Imagine na ngayon na igsuon. Na, laparohon ba ka na ng igsuon? Mao na. Nagiganahan ang tanaw, tungkol kinagtuog ang kanalayang tao. Apan kung buhato na sa mga igsuon, buhato na sa mga inahan, nilaan ka ng buhatanga. Busa, matagtanaw ni mo na huna-hunaan na imo ng mama o imo ng igsuon. Kisa may ganahan mong tanaw niya na imong mama? Ya. Could you imagine? So, adun na di ay, ang ako to mo, nga adun na di ay, pwede rin natin makontrolar ang pagtanaw niya ng mga malaway nga larawan. Sa paghuna-huna, nga ka na mga tawhana, mga tao nga suod sa atong kasing-kasing, masakitan mong tagapin. Tungod di anak, di na kaganahan mo tanaw. Magkasulti sa kapari. Okay kayo o okay kayo? Ha? Sige, itry lang na to, ha? Itry lang na to. Basig epektibo na to. Matagtanaw na to. Wala ito hunaw-hunaw. Sunod. Di kalipay ko ang pagpaminaw ug malaway, ug makasugilon, ug mga malaway nga una-una. Kana bitaw natas inuman, tubaan. No? Usahay bitaw kanang ambot
Samot lang. Aw, ino, nakadungog dyan po ko kausa. No? Kadungog po ko sa mga babae. Pero saan dyan yung mga laki? Basta mga laki magtanaw, o mag-inom, labi nagtanduay, ang iskutan na na babae, gina dayon. No, may lang, tubain nun, ka-out, ang iskutan. No, out. Kung beer, ang iskutan. Kung beer di ay, ang iskutan babae. Kung tanduay, ang iskutan sumagay. Mana kung beer nun, magpundok ang mga laki, ang iskutan na na babae, gina. Unya manggawas na niya ang tanan ng mga laway nga pulong. Ya, wala na lang nila baliwa. Ay, expression raman ni. Baliwa alam. No, unya kung moapil ta niya ang maong pakigpulong, maong igistorya nakasata niya. Samot na umutampo pud ka. Ha? Samot na umutampo pud ka, dako ka ng sa. Abot ka pud sa mga bazig na abad sa mga bazig ug pundok, mga laki mao po na madunggan. Sunod. Ang kapito nga puno nga sugo nga lambigit ra gyapon na, no? Dili ka mangawat. Ay kapulo, dili mo kaibgan ang balay sa imong isig ka tawo. Ni ang mga butang nga iya ipanag-iya. No? Dili ka mangawat. Unsa man ang mga buhat nga pwede na tong makapasaag niini. Hello, sister. Nang limbong. Dali nang limbong. Nang limbong, nang lupig ako. Okay. Nang limbong ug nang lupig ako. Kano sa mata pwede makapanlimbong? Ha? Kano sa mata pwede makapangawat? Katurbang gibit-bit gini mong butang giganahan kay imong gidaan nangawat ka? Yes, pwede. Maodyo na siya, ititira ang pagpangawat. Kaya naimo kas butang sa mga tao, gikuha niya mo gibit-bit, gidag ulit. Matilag, tagoy-tagoy. Tagoy-tagoy. No? Hindi ko nakoy nakita ang mga kanang puwak lubi ba? Lampuks. Kaya bawal sa kong diya ha. Pinapunit eh. Kalmar kayo. Badlongon ito nimo nga. Ira mo tira. Kanya ang una-una di man ikawat ya napuwak man. Nga naman pagkapuwak eh, abot sa balay. Nagpabili man siya kulungan. Ha? Hindi ko batanon pa ko kasi murag ngayon ko na ito tigong ako. Ha? Sa una, sa mga batanon palagi, lami ba ginakaya ng lamaw-lamaw bitaw? Diya, ako tatay, di man lagi musuot sa ka kaya masandaw ko na ng lubi. No? Masandaw. Ang buhaton, ay di kagabi eh, tak-tak. Dagpisit, tungtong, ang nakapait, kaya di lang lubi sa pulolo. Nadugay na mong buhat na to, niabot na mis lubi sa mong silingan. Bisag, di oras balay, wala kalibutan tagbalay. Daghan teknik na mo, dili pisi iton-ton, magsumpay-sumpay namin. Asa, sumpay, asa. Napadyo sa kapait. Basta makapangawat na giduni daghang rason. Nga naman, kung sa'yo buhaton sa uban, inikawat, inikuha sa butong, ato kan as punuan. Kay kuno dili kawat, kaya lagi ka as punuan. Asa ka anak. Diyo sa katao nga nangawat og kahoy, namugha ba? Namugha. Kawat sa ito ginaman niya, no? Mugha siya dito. Kitas na iya. Gisinggitan. Huy! Kisay kasugod mo na pamuto ng kahoy. Relax na kayo. Huwag mo dagan o mahadlok. Kung sa ito bag, ang kakabos. Bisan pa ba o tungod ba lang sa imong kakabos, tungod ba sa imong kawadon, mawa ang sa pagpangawat, tungod kinagluwas ka sa imong kagutom? Ha? Di siguro po. Ha? Di siguro po. Pwede din nga na. Okay. So, ato nang tanaw. Sunod. Nakapangawat ako. Okay, mo to, literal, nga nakapangawat, gibit-bit. Ano pa dahil ang pagpangawat? Kana magtrabaho ka. No? Kana magtrabaho ka. Kung sa oras sugod trabaho,
alas 8. Mahuman, alas 5. May butang ta alas 12 nya. Pauway sa oras kaon, alauna mo alas 5. Niabot ka alas 9, nakapangawat ka wa? Pwede pangawat ka? Ha? Kung tag-500 sa imong adlaw, pila mong oras? 500 divided by 8. Mathematics. Ha? Kapot. Ada sa yun. Aretas tag-400 ang adlaw. Kaya sa'yo na kayo, tag-50 oras. Grabe. Pasayo na din ba? Sige. Tag-50 oras. Ditambong ka alas 9, pila gansi? 50. Ha? Sa usang semana, na daliit ka katulog, kaupat. Pilay, imo nakawat sa semana. 200 sa usa ka buwan, 4 ka semana. Pilay mo nakawat. 800 sa usang tuig. Ako ano mong kinawat ako? Wala mura lang nagwa na to. Ha? Diba na mura lang nagwa. Inigsot, defense mechanism ha. Sulit yung kayo, naliit yung kayo maumungkod. Dito maguguskuhan, dito guguhan. Tapos mga bata, ibili na ko. Naghanag rason lagi, basta mali. Ha? Pero ang Ginoo, nakapanood ka sa oras. Uli usahay, ang nakapait pa dyan, Ginoo ang kawatan. Ha? Kana kundi pagsibag Domingo, nangawat na magkana. Nga naman, sugo ko na niya, nawan mo tugta. Next. Nagdumili ako sa pagbayad sa hustong buwis. Allah, kini. No? Usahay ra ba? Moingon ta, nga ano mo bayad man ko? So, reklamo tayo, nagsulod tuwing dili. Na, nisaka ang buwis, nisaka na po. Nakasuko ta, nga ano ni bayad, mo bayad ako, ako man ang yuta. Ako man ang tanong, nga ano ako man ang bayaran? Ha? Murado kung yuta pag-anak eh. Badsig laki ba? Pikas-pikas, yuta, pikas, yuta po, badsig laki. Napagabag, iyang gitapo, di sana iyang yuta. Murahan yun. Wah, kining tanan iya sa Dios, gitugutan nga ati manod o gidominahon sa gobyerno, aron kitang tanan makapahimos ini. Mo nang mubayad ta. Kay kanang tanan mubalik na pud nato. Klaro? Di ta magdumili. Kay bisa sa ato Dios Kristo, wa man gani usupan niya na. Kay mo katong gipaninglan sila kuhes. Ha? Sa ebanghelyo, gipaninglan sila kuhes. Unsa may gisuwal ni Pedro? Aha. Lakaw dito, nga pamasol. Na ang unang kuha ng isda, uwi ang baba na ay salapit dito, nga igo nga ibayad sa ako ug imong buhis. Klaro ana? Pagtanaw ni Jesus sa kanang kwartan, kagkisan dagway nga diha sa emperador. Okay. Ihatag sa emperador ang iya sa emperador o ihatag sa Dios ang iya sa Dios. So di ay kinahanglan dito mo hatag. Hello. Man dito mag-isog na buhis. Kung ganahan ka dito ang buhis, ala ato ko yung kawanangan. Huwag maningin mo dito. Ha? Tipo dito sa mga kwaknik. Sunod. Nagdumili ako sa pag-ilis sa butang nga akong nadaot. Hala. Hadlo kayo. Saan din na rin? Saan din ang inikaibaw na ko sa kusilingan nga na ibudlong. Di na ko palit ang budlong. Kaya magbuwang na lang ko. Ini kay bawal na ko nga ako silingan na ikudkuran. Di ka ako ba't ikudkuran ka magbuwang na lang ko. Nga ni kadaot, isikritong ulit. Ini pangutan, isa na kadaot. Bow! Ha? Nga nabitaw sa hay, bitaw. Na, magtuno ta na. Pagkuhag lobe. Nay, na tayo kalabian. Aw, pangayo silingan. Ada, nay, tinang lobe. Bunti. Nay, managbunot. Na kudkura, na tay kudkuran, panghuwang silingan. Huwang. Pagkadaot, isikritong uli, kay mahadlok makainis. Sa dili. Sa wata kay bawal ano sa ano, mura nagwa ba? Asus, ako bitan ng iwan. Asus, ako bitan. Pero still sa na siya. Nga naman, pagkadaot sa butang nga imong gigamit, iuli ka na sa usay dagway na paghuwang. Problem na yan. Ha? Iuli na sa usay dagway. Sa paghuwang. Wala ba kasawa ko man ha? Ha? Sabi nga naman ka, okay na asawa ko man. Ito na magkitaan. Di ba yun? Sunod. Nagigoy-ligoy.
pinakulan ako sa akong trabaho. Literal kayo, no? No? Karang bitaw, wapabitaw si boss dire. No? Wapa si boss dire. Okay. Mantininan tabako-tabako. Sa istorya tungo-ungo. No? Istorya tungo-ungo. Palipat-lipat ba? Ligo pa na ito, istorya. Sigalaon na ba? Di gid mo sud kay kapoy pa lagi sud. Labi nag-init kayo. Istorya sa. Uy, alas 2 sa mo happy rin kami. Pero anak ko dagbay pagkabantay. Ha? Pagligoy-ligoy. No? Di ay trabahoan dire, di ay pati mo ka di ay padungdagan. Ako gud kasuway po kuan. Tawag man dyan eh. Kami tao, labi na nakituyo sa dito ba? Laing lugar. Ato sa kukuan di kayo. Ang panahid lain niya, laing bulakaw. Tarang pag-usos. Ako dyan isa niya. Okay. Sarap. Wala ako maghatag sa saktong suhol nga gikasabutan. Diba? Kana may trabaho bitaw. Ako experience ko ani, grabe dyan ako experience ani din. Nga, grabe dyan mura kayo puso ko magladyo ka ni. Ha? Mayang sabot. Unsa may atong paagi ani? Brad. Tiles mo to tiles. Amo ni Brad. Taguan ang kada usa mo ni na. Una kung unsay ko ni Brad, mo sa imong bayaran. Pag sumada, kabayad na magkwenta-kwenta. Pila man ka tiles? Brad, imong bayaran 24,000. Okay, Brad. Trabaho 24,000 god. Giday-dali na trabaho. Kuha ko duha ka usa ka panday nya kuha ko 3 ka libur kay lain mag-ayab lain magmasa kay pinas-pasa kung madila ka ng trabaho sila mapud mo dahil sweldo ko kwato nila pinas-pasay tuot na kung madali pag sweldo na pinakot kuha na naman pinaka-adlaw naman paghatag pag-ihap na ko bisiti na may gihatag kuha Brad, sakto na. Ikaw na sila. Ako kita rin yung trabaho. Ikaw na sila tayo, Brad. Paliti sila, Ber. Paliti. Alay ko na. Butan, pakana sila. Pakana. Uy, sa magsuldo naman ko na ako mga tao. Kung saan na. Ako mataparusan ko ni. Sus, paita. Sus, wala gin mo hatag. Kapangag ko lagi ko. Kada kong taplono na ko na ito. May nalang gani kasi sir, no man. Nagindot tinta ko gamay. Kalugalaw gahay para sa pamilya. Pila po gan sila ko, city na gata, 24 ang kuan. Pila gan si? City Mail. Sino gan City Mail? Ikapalit na ba ng kuan? Sige na lang. Hindi na lang gusto tingala, kaya mo tanan. Sunod. Naimong ako sa butang sa akong sikataw. Kung maimong ka sa butang sa akong sikataw, saan ka na? Di man gulo sasa. Basta pag-inom, narindutas yung sakyanan oy. Masakyan niya ko ha? Di ako to. Di man asa. Pero, ug pagkadungog nimo sa imong silingan nga naglagubo ilang balay, kaya nakapalit og bagong sound system, pagkasunod lang naglagubo na sa Paglaw, pagkasunod niya kayo, wow sa paglagubo, ini volume sa gap. No? Pag uli sa mga anak, Papa, namian lagi silang kuan pa, dakuan lagi ang TV pa, bago kayo pa, nipis na, pilit sa bumbong. Ano ba anak? Nindot nindot tayo pa, dakuan lagi sa mga tao makita. Sus, pagkasunod adlaw, to ako yan, pilit tapos bumbong. Okay ra, naikwarta po tayo. Inutang pa dyan. Sila yung sumpay. Inutang pa dyan. Bato-bato sa langit, matamaan, mabukol. Sila nga nakautang motor. Ngutang mo siya motor. Paglagas pala mo kay uwa mo na ikapalit o gasolina, dito na malo silingan. Basta faita. Kita ang maibog sa butang sa atong sikataw. Pwede ta mo dahil. Sakyan niya ko ha. Pwede ko ta mo dahil. Wala man ay problema. Pero ang kaibog nga adunay intensyon sa pag-angkon sa samang butang nga dili nimo kaya labi na sa imong kaugalingon at dyan na nagkabuta. Pasal di na sila nakapalit. Pasalamat yung Ginoo nakapalit sila. Ayaw na nag-awatan ng ilaha. Kung kukrito lang balay, na ikaw di kakakaya, magkukrito sa balay, pasal di ngayon na yung balay, mo na yung angis, naman na gihanas, Ginoo nimo. Kaya kung imong pugsunod ka motor na nimo, hinungdan, nga maputos ka sa utang, diha, musunod ang sala. Sunod. Niuyong ako sa hunahuna sa pagpangawat.
Bisan sa pag-uyon ra. No? Silingan, ako amigo, lakaway pa doon sa bayon, kita may dahang bungas mangga. Tinaanan na amigo, mauwa man kayo, Noy, tagay mangga, uwa man kayo. So, giuso ang version ba? Noy, naghanag bungas yung mangga, Noy. Nagkuha man dyan. Kalma, tigtubag sa giyay. Naghalag yung tandog, imuha pa. Naglagot, natandog ang garbo. Tingok, saman. Nahanin na to. Ano ba? Niya ako, pag nakadungog. Kuhan pa may ato. Sige. Dito kayo mamayo ta. Tarong mo na to ko. Di ko naman hatag. Kawaton. Grabe ko ano. Dito kayo palahiran. Di mo sagot yung kawaton. Kada hapon, inaglabay. Pila ko karami ito kailan mong Chinese nga mangga. Ubusas mo nga na. Bunga baba. Pero naglan po ko. Ibitay na. Kapot. Kadaagi. Nadugay wala bunga ubusas. Hapiros. Dito kayo malanghit. Pero sayop ihapon. Ha? Sayop ihapon. Ano man? Imo mang hinguyon man ka. Na? Bisan pag wala ka ni kuyog sa pagpangawat, apan nisanong ka sa iyang plano nga mangawat, ni uyon ka sa gyapon. Nga naman, nagtukmod ka niya sa pagbuhat. Na? Nihatag ang pagtubot niya, nagtukmod ka niya, okay na din kwaon. Kay ni uyon man. So diha isod ang sala. Sunod. Sani? Nanugal ako. Ha? Di man gud ni sa manugal, Brad. Ha? Naghana ra ba? Karon baya ko ato tanaw. Hasta mga bata manugal na. Sa una sa kami pa mga bata, ang among taksi kula ra. Kantansan ba? Siyoy. Kula. Pero karon usa may taksi sa mga bata? Piso, 5. Hala ka. Sugal dili. Sugal. Bisa taksin tapos na kay kwarta na sugal jud gihapon na. Una usaha ginikanan ato itolerate sila. Pasag na nato kay naglingaw-lingaw ra. Naglingaw-lingaw kwarta imagine. Batang gagmay mo na gilingaw-lingaw ini kada ko anak unsa na kilingaw-lingaw anak. Ha? Napay lain. Ha? Excuse kayo. Kanang ganahan kami ngon ba ko ara man ni lingaw-lingaw ra man ni. Mamuhig manok. Okay naman ang mamuhig manok. Basta imo ng sabon ni human. Pero mamuhig kag manok, ang imong manok, imong gi vitamins. Ang pagkaon sa manok, tag 30 kapin ang kilo. Kung piso pa, tag 40 ang kilo kapin. Yan na dyan, tag 70 ka na bitaw, booster na, mga nabagpak na bitaw. Mahalon dyan ang imong ipakaon. Kung malitog kaon ang manok, bunalan ang bata, kaya anong nalitog kaon. Pero, wa gyud magunahuna ngayong bata, alas 9 na ko'y pamahaw. Wa gali magunahuna nagtampal sa iyang bata kay gisipon. Wa gali magunahuna nagpalit og vitamin sa iyang bata. Nga nagibati kay gisiguro ang manok sa dili. Mao ni daw kayo sa. Pag-abot sa Domingo pa jud. Dubli-dubli pato ang sa wa pa mo simba, niadto pagbuangan. Ha? Sorry. Mata sa langit, matamaan mabungkol. Mag-istorya tag tinuod yan Ni adto pa yun. Naay kwarta nga para palit tag abono. Gipangindahay sa baban kay aron mo daghan. Ha? Ang hisgo tag abono kay Rizal man. Umamay sa garan nini. Ha? Pag-abot sa baban, napildi. Pag ulit aron di kasama sa sawa, mangunag kasama. Kasama ko ng asawa kay aron di kahirit. Kaya ano? Hindi naman. La. Okay? Say. Lain pa. Nanong, ano sa aman mahimong sa ning sugal? Ha? Kana bitong atong ipangindahay ang 20 pesos. No? Naraba. Grabe na ba karon? Daghan ng square ng yelo. Square yelo ba? Mga series gagmay. Kita mo na? Ha? Alam ka, pamilyar ka sila. Ha? Ini kabunta ganit. Ini gyud sa cellphone ang asagarang kuan usa yung gawas. Mo na ko man maglagot pangutaron mo kay bawo sa gawas. Lain mi gawas. Sa. Diha na imong dautan gano man. Tanaw na to ha. Moingon na mata. Gamay ra man. Pila ra bay 20. Kay uroy di ayo mo daghan. Pila dagko 20 gani.
Ha? Kung saan na 450? Piso? Ang piso? Sunod ka? O 20, di 4,000 kapin? Ano yun? Sito na sa biloy. Ismen. Sa panon mo. Dito. Ismen. Nga na, ano sa mga may mong saha? Okay. Ito, tanong, kanon na mga daw? Saha, kung bisa ba kanon na mga daw? Saha, kung. Pero, kanon sa mga may mong ilad? Unta, na kay 20 pesos, nga pwede mo ipalit o buwan o ginamos para ipakaon sa iyong pamilya. Di pangindahin yung mga tosilo nga square. Pagkaugma, lain akong 20. Kaya mo sugot pag sabi, sa tinuod lang, mas daghan pang pilde kay sa daog ani. Klaro mo sa na ako'y amigo nga lagi nga bisag naas trabaho. Dahil, kung sa gawas, mauna siya, dahil, kung ko na balikon, halos kada adlaw, 200. Mutana ko, pre, pila na may imong pilde na, pre? Di na maihap, di na natawis itong pilde. Kaya grabe na kung napagpilde niya. Unya di ka daw, kuputan ko sa pangayo. Sakot ka kapilde. Di ba? So, dako sa akin ang sugal. May nga naman ang atong mga igsoon nga laing katoliko ba? May nga na sila. Kining sugal na sa katoliko tanan. Ito ba wala po? Tinuod sa bitaw. Tinuod sa bitaw. Nga naman na, kay ang ilang pangulo nga si San Pedro, sugarol magod na ay manok. Ano naman sila? Tinuod ba po na? Dili, oy. Dili na tinuod. Ha? Dili na tinuod. Ilang man butang-butang. Okay. Sunod. Ikawalong sugo. Dili ka magutang-butang sa imong isigataw. Dili ka magmaritis-maritis. Kung sa may mga buhat na pwede ito makasaan, ining suguan. Nakapamakak ako. Nakabutang-butang ako. Klaro na tayo eh. Sa pagpamakak na lang sana. Sa mo tambang butang-butang. Kaya bang si ano, inano ni ano, pagkatapos inano na ano, ano? Ato silingan. Si ano, inano ni ano. Pagkatapos inano na ano, ano? Dali, araw ba ito yun? Hindi maklaro, klaro. Kita-kita rin ito. Halak ka niya. Sunod. Nakabutyag akong sikrito nga angay sa tituon. Inigil. Sus ako gining tanahon pag-ayo. Kay usahay. Kining atong suod kay higala, muhatag na itong taas ng kumpiyansa, di ba? Tinuod dili. Tinuod eh. Kano bitaw, Brad, ikaw na dyan ko sa ligan, Brad, kaya kinapang higala dyan ko, Brad. Kano bitaw, huot na dyan ko lughan, Brad, o hindi na ako masulti. Huot na dyan ko lughan, lain dyan ko pamati. Kung sa malay na problema ba? Kung hindi, Brad, ato ang lain dyan sa baha. Skriptor dyan na ito. Sige. So, ikaw gani ko, kumasal lang ko eh. Dugo na tagay sa akin. Mau ba? Siya akong gisulti yan. Nagbuto-buto ko doon. Lain na sa gibati. Kung ko makasulti. Ngita ko sila yung gala ko. Ayaw sama ha. Sekretor dyan kayo. Sekretor dyan kayo. Ako yung kasulti yan. Ha? Lang. Ina ko. Ayaw biyak sama ha. May bawa sila. Ako rin dyan sulti na. May bawa dyan ko na ako nagsulti. Adi lagi makasanag lekan. So sabi niya na. Naghuwag mo doon. Sultihan po. Pag-abot dito sa grupo. Ayaw magsaba ha. Hangtod, di ba? Krisa lang kahibaw. Mau na lang makuratan. Ha? Isa mo kahibaw na. Dito ni Kuan. Pag-konsulta, isa mo kahibaw na. Dito ni Kuan lang. Nahurot ang tibok na taga-Rizal. O konsulta, wak na mo angko. Sa dili. Sa nga naman, ang paghatag nimo og respeto sa utang nga sikreto sa imong higala, imong gipahibaw sa uban. Dako ka ng salat. Sunod. Nakasaksi ako bakak. Okay, kano sa man imong saksi? Kaya no sa man imong sa pagkasaksi bakak? Ha? Kung nakadungog ka imo ragi baliwa, ani mo sud ang atong obligasyon mga igsoon? No? Ani mo sud ang atong obligasyon isip ng Kristiyanos, isip ng Katoliko, nga naman sa ako nagkikingon kanina, adun nga lagi dito bago sa matag usa. Kung nakahibaw ka, nga kanang gibuhat ko sa kabakak, sulti siya na kanang gibuhat ko sa kabakak. Usa ka dili maayo.
diha di ka makasaha. Nga naman, imo masag pangamukunan. Pero pagkaibaw nimo nga karon sa kabakak, imong gitulrit gipasagdan ra nimo. Kana lisod ang sakit nimo. Nga naman, gipasagdan man nimo siya nagbuhat sa dili maayo. Bakak ko na. Nabay bakak ka dili maayo? Hello? Nabay bakak ka dili maayo? Ha? Naawa? Kana na hindi ko nag-white lie. Wala? Wala na na, yes. Excuse ko, pwede. Pwede ba? Naawa dyan? Magpabilin siya ng bakak. Bisan pag white-white pa na diha. Sa gyapon na. Ha? Sa gyapon na. Pero unsa may kalahian sa bakak unsa may kalahian sa bakak ni San Pedro o bakak nga atong nabuhat. Di ba si Pedro nakapamakak? Hello? Nakabatawa, dito si Pedro ako ha. Si San Pedro ba? Gilimod niya si Kristo. Pag-ingon dito, pabito na nga itong igsoon, mga like katoliko, mayroon sila, mauna inyong Pangulo, mga katoliko, mga bakakon. Kaya inyong Pangulo, mga sa San Pedro, bakakon man saan. Nga naman, karoon sa namakak, katulitong si Kristo gidakop na, pagdakop, iingnas, Pedro, kinitawanan mo, kauman man nila, kauman man nila gilansang, kauman man nila Kristo. So, di ko kauman, wagay ko kailangan tawana. Katulong kayo, di bakak, di pamakak ni San Pedro si Kristo. Pero sa paghuman ba, kalayan mo oras yun eh. Nga sabi, nahimo na niya sa katulong kayo ng pamakak, ug nitanaw sa ni Kristo, diha na kinusog si San Pedro. Naghinusog siya dayon. Namupog sa sinughan, labing hilaga niya. Inuo ko, o Diyos ko, pasailaw ako. Sa akong nabuhat. Ako timanan. Nga sa pagbuhat ni Kristo niya at ni San Pedro niya to, si Kristo na hibaw ng daan. Diba? Katong ingon niya, kanang sakito ng anak sa tao. Naingon si San Pedro, Ginoo, di na may tamo. Mukuyo ko niyo bisa nasa. Di na niya si Pedro. Hoy Pedro, sultihan ta ka ha. Sa amo to tugaw kang manok, imo na kong ilumot sa makatulog. Diba? Kaya ba na si Kristo anak? Kaya ba na siya nga naman? Si San Pedro, usa siya nga adunay dakong plano ang Dios alang kaniya. Nga naman, dis aman gibili ng simbahan. Diha ka, San Pedro. Kung niadtoy gana ko sa San Pedro o pagmamakak, apay sa kamatay. Unsa ang paghatag katumanan sa simbahan nga gibili diha kaniya. Hello. Ngayon ba mo? Nga si San Pedro ipangutana ni Kristo. Pedro, gigugma mo ba ako? Oh, Ginoo, gigugma ko ikaw. At iba na ako makarnero. Sus, pagkatang-taon na utana ako sa Kristo balik. Pedro, gigugma mo ba ako? Oh, Ginoo, nasayod ka ni anak. Gigugma ko ikaw. At iba na ako makarnero. Usog na mo. Si San Pedro nasa muyo kay katuloy kay Ginoo. Pedro, gigugma mo ba ako? Ginoo. Kaya paano mo tuga ako kang gigugma? Is Ginoo, gigugma ko ikaw. Nasa muyo siya kay atong gibalik-balik mo ni Ginoo pangutana. Sa samang pagi nito bag si Kristo, higugma ati man na ako makarnero. Gipangutana niya si San Pedro sa makatulog, kay katulog sa dilimon. Iya lang siguro o kaya ba ni San Pedro ang pagkatiman sa iyong mga karnero. Karon, kung si San Pedro na isog-isog o digoy na, kauban may anak, gano'n ba na yun? Sa manday. Sa may mata mo ito. Patay, San Pedro. Kunya, kisa may Bilarias. Simbahan ka nagkalatin si San Pedro. Di sa mananay mo. San Mateo, 16, 18. Kung sa may gini Kristo. Sa siyudanan lang sa istorya, naingon si Kristo, kinsa man kuno ako sa inyong naibuan. O sa kinsa man kuno ko para sa mga tao. Ikaw mo si Elias, ikaw mo si Juan, ikaw, naghan kayo sila mga sulti kinsa. Pag human ingon, o kamo, alam ka ninyo, kinsa man ko. Kinsa man nakatagan sa isakto? Si San Pedro. Kaya si San Pedro manggod, kanunay na siya mong salida matag lakaw ni Kristo, naagi na sa kanunay. No? Mo ito pag ingon, kung sa may ingon ni Kristo, bulahan di ka Pedro. Kaya kining mga kamaturan, wag gini magikan-gikan, wag ni muabot sa mga tao, diya kanimo lamang. Kung dili, gikan kini sa akong amahan nga sa langit. O tungod ni ini. Ikaw Pedro,
ug ibabaw kining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kisa na bato gipasabot? Kisa na bato gipasabot? Si San Pedro. Ano man? Ang pong Pedro, ang meaning ana bato, stone, rock. Mato ba yun gusto? Ikaw Pedro, ug ibabaw kining bato sa samang paagi sa San Pedro yang tingnan. Tukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang kamatayon, dili pagkabuntog ni ini. Kinsa man to nga kanilong gibilin Kristo? Kita. Ya? Kita. Unya, nagpaisog-isog sa San Pedro ato. Uha ko, nga naman di ay. Patay. Saan po ihatag katawanan sa plano sa Ginoo? So, adunay mga rason ngatong gibuhatong limod ni San Pedro. Sunod. Nagtataka ako buko. Nagpataka akong hukom sa akong isig katawon. No? Karabit ta maglagaw pa gani. Karabit ta kasagaran. Grabe ta mo hataw closure ba? Usa man closure. Karabit ta naay laki o babae. Laki o babae. Naglagaw naguna ang laki. Gusto ng babae. Unya parehas na gusto ng portahan. Halata. Wa na. Kumana istorya. Jadi ito. Lisod na nito sila nito kay parehas na tuyo nagkuha sa papel o sword. Yan nagawa sa sila. Dali araw na human. Papel, kita ni mga papel lagi kuha. Ha? Hala, sikuan ba? Isa kayo, ako makanunay. Kabantay ka. Nangangangin pa sa depan. Kabantay ka. Kana pa sa kulaan na ba? Sige naman sa kasakay ni kulano eh. Ngano ka na naman? Ay, luwa pa si kuha kayo sa ako. Ha? Mayuhan siya mo ng istorya eh. Hubit-hubit ba? Ha? Sikuan ba? Sus, Ginoo ko. Ano lang. Okay. Nagpataka kung sa isikataw. Dili na siya pulpit.